30 ka mga tao ang na-trace na human makaduol sa 17 anyos nga taga-syudad sa Karkar nga natakbuyan sa coronavirus disease. Ano ang report? I-isolate na mga taong nakaduol sa 17 anyos nga taga-Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Karkar. Apil sa gilahi ang mga ginikanan sa nasong COVID casualty. Ginikanan na isolated at a quarantine facility. Doon na usab kita gipa-isolate sa dito sa Karkar sa i-identify nga quarantine facility ani ining 30 persons karon. Samtang nailaing usa ang natala nga nag-COVID positive sa probinsya sa Sugbo. Gikan siya sa amihanang lungsod dito sa Bantayan. Gisangunan sa gobernador ang tanang mga health frontliners sa kalungsuran nga hugot nga pagmonitor sa mga tao nga dunay mga influenza-like illness o SARI. Matod ni Governor Garcia nga dunay mga tao nga gikan sa Dakbayan sa Sugbo nga nakalusot paingon sa probinsya bisan pa sa hugot nga pagbantay sa mga utlanan. Nag-awhag ko sa tanan nato nga municipal health officers. Ang tanan usab nato nga city health officers nga unta immobilize ang tanan nato nga barangay health workers kay sila maoy nasayod. Sila maoy nagabisita sa mga pamilya nga anaa sa ilang responsibilidad. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.